Okay, welcome sa ating munting programa, The Gospel of the Kingdom. Kini yung lingkod si Pastor Armando is Montero ay nagbabalik. Nindot ang ato ang subject karon mga kaigsunan. Oh, life is like a wheel. Ang kinabuhi parang gulong. At this point of time mga kaigsunan, yan sa inyo ang ubos nga lagad. Shout out sa Luzon, Visayas, and Mindanao. O hinaot nga anaa mo karon sa maayong panglawas, maayong pangunahuna o kung aduna may mga problema. So adunay mga pamaagi instruction ng Ginoo. Hindi nato makutlo dinhi sa balaan nga kasulatan. So naman kay problema og wala. So kini nga mao mensahe sa kini ka blessing sa matag usa kanato karon. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mao'y pagkaon sa tuang kalag. Ug mao kini magahatag og giya, timon, radar niini nga madangog nga kalibutan. Sa mga kaigsunan ko sa Ginoo ang atoang programa sa gihapon kaluoy o sa grasya sa Ginoo nagapadayon kini og ang Ginoo nagahatag og mga pamaagi sa diin ang yawa gusto nga mobabag. Og salamat kayo sa inyong pag-subscribe. Salamat sa inyong like o pag-share na ini nga mao nga gospel. Og kung nakita nga hapit na 30,000 nga mga viewers. Og dunay mga viewers sa Amerika, India, og kalahutay po ang Amerikano po kanto na namagoy mga translation no. So sa kuang kining gitawag analytic, so akong nakita dito nga daghan pod nga naga-subscribe og tangkilik sa mo nga programa. Laygon ang Ginoo, iyang grasya og kaluoy nga kanunay natong gikinahanglan sa matag karon og unya. So ready na. So ato na pod nga andamon ang ato ang gadget, cellphone man o laptop o PC man. So aniya inyong ubos nga lagad. Doon na ko'y hapit 400 ka mga content sa ako ang channel, sa YouTube channel, Armery67. So, bisitaan lang ko ninyo diha kung busy man mo karon, dili nyo ni mahuman nga mo nga pag-view. Pero salamat sa mao nga kumpanya sa YouTube tungod kay dako kay nag-storage so dili nila i-cut off, dili nila i-reson, dili nila i-delete. So every time nga mingaon mo sa kung naong so mo adto lang mo sa YouTube no inyong i-search ah search ninyo ang Mary 67 og mo appear na ako ang naong dinha no. So ato nang sugdan karon mga kaigsunan ang ato ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. So ang ato ang subject, life is like a wheel no. Ang kinabuhi parang gulong. Minsan nasa ibaba, nasa taas, minsan nasa ilalim no. Una ingon nga sometimes you are on top, sometimes you are at the bottom. Life ups and down no. Og nagausab kini changes constantly. Life is sweet and sour. Una nga stay humble and do not lose hope. So mo ni ato ang nis karon og ato ang dugukan mga kaigsunan. Ang mao nga tema, life is like a wheel. So sa Tagalog pag gulong ng palad o ginulungan ng palad. Ang iyahang diayong palad naligsan sa ligid. Muna mga kaigsunan atong makita ang kinabuhi dinis kalibutan nga diin constantly nga naga-usab kini. Usahay naa ka sa kadagaya, usahay naa ka sa kawaladon, usahay naa kay problema nga dakong problema, usahay walay problema, usahay mohilak, usahay
malipay, mukatawa. So, ingon ana ang ato ang kinabuhi tungod kay nakasupak lagi ang ato ang unang parents kasi Adan ug si Iba ilang gikaon ang kahoy nga gidili sa Dios. Mao na nga sweet and sour na, no? Nga dunay mohilak na og mukatawa, no? Wala unta toy problema unta. So naanay maayo nanay dili. So mo na mga kaigsunan. So ato nang sugdan karon mga kaigsunan sa pag ah, pamalandong sa pulong sa Ginoo nga base diri sa balaan nga kasulatan. So una mga kaigsunan, when time is right, the Lord will make it happen. So tinuod na mga kaigsunan. So tama, timing, no? Ang maong kahigayunan. So himuon gina sa Ginoo. Walay makapugong niya matud pa sa Isaiah chapter 60 verse 22, ang usa nga diutay mahimo nga usa ka libo o ang usa ka gamay mahimo nga usa ka kusganon nga nasod. Ako si Jehova magapadali nini sa iyahang panahon. So naa sa mga kamot sa atong Ginoo, no? Ang maong momentum o iyahan na nga himuon to make it happen. So muna atong una nga makuha dinhi mga kaigsunan. Now ikaduha, when you feel like giving up, remember that God won't give up on you. Hinumdumi mga kaigsunan nga kung usahay ubati ta murag kasurindiro na ta, pero atong hinumduman nga ang Dios dili gina siya mo give up sa ato. Doon ay mga pasahe sa Biblia, Salmo 86, versikulo 15, apan ikaw o Ginoo mao ang Dios nga maluluyon og puno sa grasya, mahinay sa kasuko og madagayaon sa mahigugmaong kalulot og sa kamatuoran. So yun na ato ang Ginoo mga kaigsunan. Dili gid siya mo give up sa pagsubaybay kanato. Kanunay ginang siya nagamonitor sa tuwa. So nindot kay kung naatas Ginoo tungod kay napay guardian angel nga kanunay nagakuyog-kuyog kanato nga adunay kuman nga mo protect og mo luwas kanato. Og ang Dios kanunay na siya nga sensitive sa ato ang kinabuhi tungod kay siya ang Dios nga omnipresent. So muna ang mga pasahe sa Biblia. Ato lang ng pagbati nga murag kagiba po na tungod kay kining kalibutan manggod puno sa mga kalisdanan, full of troubles. Muna ang giingon sa Job nga ang nataw diha sa babae puno sa tugob sa kasamok, no? O hamubo ra sa panuigon. So atong enjoy ang kinabuhi mga kaigsunan, no? Tungod kay samok man kining kalibutan nga ato ang buhian. So enjoy life. Yang kinabuhi para sa parehas ra sa ligid. Usahay na ata sa taas, usahay na sa ubos, na upside down. So ikatulo mga kaigsunan, pray and never give up. So muna advice sa ato ang Ginoo based sa iyang mga pulong nga iyang gibilin matud pa sa Luke chapter 18 verse 1, og siya nagasulti kanila og usa ka sambingay sa pagpaila nga sila kinahanglan kanunay magaampo og dili magakaluya. Usahay mangud mga kaigsunan nga ato ang relasyon ngadto sa Ginoo usahay mo mudim tungod kay dili na ta mainampuon, no? Muna nga ang sugyot ni Ginoong Kristo nga dili kita magakaluya kanunay kita nga makig-communicate ngadto sa iha pinaagi sa pagampo, no? Pray and never give up. Ang uban wa na mo tuo og pagtuo, wa na mo tuo og pagampo, no? Murag ka na nga to see is to believe na ang uban una nga sa mga katawhan sa Ginoo aduna siya special nga treatment, aduna siya special nga dealing. So kung mutuman ta sa iyang instruction, so magaan lang, no? Og masayon lang ang maong pag-survive sa daghan nga mga i-survive sa ato ang kinabuhi. Muna ang ikatulo. Ay kaupat, God is with you even on your hardest
days. Tinuod na mga kaigsunan. Nananaon ang Dios duol na kaayo sa imo. Isaiah 66 verse 13 matud pa dinhi, ingon sa usa ka bata nga ginalipay sa iyang inahan, mao man pagalipayon ko kamo o kamo pagalipayon diha sa Jerusalem. So ang atong Dios kinamang gid mga special people kaniadto o gamo kini iyang treatment sa diin nga adunay mga kagulanan, no, adunay mga kalisdanan. Moabot ang mga kalisdanan kanang hardest time o hardest days. So lipayon gyud ta sa Ginoo tungod kay naa say maglilipay mao ang balang espiritu nga kanunay kini nga nagagiya kanato og nagahatag kahayag sa atong dalanon og naga-comfort kung aduna tay kagul-anan. Muna mga kaigsunan, Salmo 46 verse 1, ang Dios mao ang atong dalangpanan og kalig-on, madali nga katabang sa atong kalisdanan. Yes, dali kayo siyang very present help in trouble, no? So kung makatabang mga atong igsoon, atong parinti, motawag dayon ta, pero ang ato ang Ginoo naa siya telepon niya pon Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer thee and show you the things and that thou knowest not. Muna ang pasalig sa ato ang Ginoo, no? Kulang din ako nabutang ang Jeremiah 33:3. Pero diri sa Salmo 46, aktibo gyud og kining quick gyud siya nga mo response kung aduna tay mga problema og ato siyang sampiton pinagis mga pagampo. Matud pa dinhi madaling, no? Matud pa ang Dios mao ang atong dalangpanan og kaligon madali nga katabang sa atong kalisdanan. Siya gyud ang quick response. Dugang pa Salmo 34 verse 18, si Jehovah haduol niadtong mga dugmok ug kasing-kasing og nagaluwas siya niadtong mahinulsulon sa espiritu. So muna mga kaigsunan, batasanon gyud nato nga mag-realize ta og maghinulsulta sa atong mga kasaypanan, no? Adlaw-adlaw ginato nang hinluan ang atong kahugawan og ato magsuri kita sa atong Ginoo aron nga luwason matud para og nagaluwas siya niadtong mahinulsulon nga espiritu, no? So kinahanglan nga di ka magpatiga, dili ta magpatiga, dili nato pagahion ang atong kasing-kasing kay matud pa dinhi si Jehovah haduol niadtong mga dugmok ug kasing-kasing. Kay mga dugmok ug kasing-kasing dali ra gid ni siya makonsensya og dali ra pud ni siya pahinulsulon. So mao na ang number 4. Ang number 5, God is going to give you more than you ask for. So tinuod ni mga kaigsunan nga ang Dios mo hatag yun, no? Labaw sa ato ang gipangayo. Matod pa sa Episo 3:20, karon alang kaninyo nga ang arang makahimo og labaw gayod sa labing madagay yaon nga labaw sa tanan nga atong gipangayo kon ginahuna sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. So naarya gyapon nagdepende sa ato ang pagtuo sa atong kinasuluran, sa atong ginahuna. So palabuan na sa ato ang Ginoo. Mo may pasalig din eh. God is going to give you more than you ask for. Muna nga makatestimony ang uban nga mga naka-experience nga sobra pa sa gihatag sa Dios. Ang uban wa daw niya gipangayo pero gihatag sa Ginoo. So tinuod na mga kaigsunan tungod kay mo na yang pasalig sa Episo 3:20. Ikaw nom, be humble and never think you are better than anyone else. So mo na usahay nga failure, no, sa mga katawhan nga diin makalimot na, no? Kung naa na sa taas, murag pamati na nga murag wala nay kanang gitawag nga pagpaubos ang nabuhi kani para pareha sa ligid nga usahay naa sa taas ay naa sa ilalom. Una nga be humble kita mga kaigsunan kay matod pa Genesis 3:19, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta tungod kay gikan niini gikuha ikaw kay abog ka og sa abog ikaw mopauli. So mo na mga kaigsunan, walay rason nga
mapahitasanon ta tungod kay muna muni naadnahan na o na, pero atong makita mga kaigsunan nga madato man og pobre parehas ra bottom line to sa cemetery, no, 6 feet below the ground, walay kalainan, no, bisag unsaon pag butang og kining mahalon kayo nga casket, pero atong makita nga ang Biblia nag-ingon nga gikan ta sa sabog ug sabog taong pauli. So wa gyud pulos, no, ang taong mapahita sa anon. Dugang pa dinis Pilipos 2:3 nga dili kamo magbuhat bisan unsa pinaagi sa pagkabahin-bahin kun pinaagi sa pagpagarbo nga walay pulos kundili sa pagpaubos sa hunahuna nga ang tagsa-tagsa magaisip unta sa uban nga labing maayo kaysa iyahang kaugalingon. Karong mga panahon na mga kaigsunan, ang tao naa gyud mostly self-centered, no. So tungod naman hugot sa kalisod, no, di kusog na mamintaha, extortion diri, extortion dito, no. So mo ni tambag sa Ginoo para natong mga Diosnon aron nga ang Dios mahimuot kanunay kanato, dili ta subaybayan ta niya kanunay o paboran ta niya kanunay. Dugang pa Romans 12:16 managbutan na managbaton kamo sa managsama nga hunahuna sa usa og usa kaninyo, dili kamo maghandom sa tag-as nga mga butang kundili makig-angay kamo sa mga butang nga ubos og kahimtang, dili kamo makiadmanon sa inyong kaugalingon. So nader na pod nga advice sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan. Inangano tungod kay kinabuhi man gud dili man na constant nga naa ka sa taas, no. Kini noong programa sa Ginoo kung makadaog ta, so wala na gyud mohila nato, no. Paubos kay diri sa kalibutan anang gitawag crab mentality, kung nakas taas daghang kaayong mangandoy nga birahon ka paubos, pag mahagbong ka palakpakan na yung kanila, nga tawa sila, parehas na ta. So mao na ang crab mentality, no. Mo na mga kaigsunan nga ang ang mentalidad o karakter mo atong tumanon ning sultis balang kasuratan, kung dili patas-o na to ato ang ego, kanunay tang maglumba tag pagpaubos, so ipataas kita sa Ginoo kay matud pa sa James 14, managpaubos kamo sa tubangan sa Ginoo og siya magatuboy kaninyo. Mo na nindot kay mga kaigsunan, basta ang pagbuot na sa Dios nga ituboy ka, wala gyud maka-drag you down, wala makahila, no, sa atoa. So diha na sa iyang gingharian mga kaigsunan, kung hari ka uban ni Kristo forever and ever na gina. Kung wa ka makapasar sa paghari, nahimong ulipon ka lang, so ulipon yun ka hangtod sa hangtod. Una ang change momento mga kaigsunan atong makita dinhi sa balang kasulatan. Ikapito, God never leaves you. So sa imong hunahuna gibiyaan ka sa Ginoo pero dili wala, no. Naa na noon siya sa duol kung natay problema. Hebrews 13:5, magapagawas kamo sa gugmas sa lapi, magtagbaw kamo sa mga butang nga inyong gibatunan, kay siya gayod nagaingon, dili ko gayod buhian ikaw, dili ko gayod pagabiyaan ikaw. So mo na mga kaigsunan, dinhi ta mo to, dili ta mo to sa mga kanto-kanto nga istorya, dili ang pulong sa Ginoo mo'y atong huptan og saligan tungod kay dili gyud mamakak ang ato ang Ginoo, ug aduna gid say kapasidad nga mutuman og kanang mo-produce kay siya ang great provider kung unsa man atong gikinahanglan. Dili kita niya biyaan, wala siya shortage mga kaigsunan, dili pud siya mangilad, dili pud siya kanang gitawag nga bakakon. So ang ato alang gyud nga nakaon lang gyud nato ang pagtulog pagsalig og buhion lang gyud nato kanunay ang atong pagbati, atong pagtuo, din bisan wa nato nakita ang
mga mga ayuda sa Ginoo, no? Pero atong mabati, no? Ug atong masabtan, ug atong ma-experiencehan. Kaya nga atong Dios espirituhanon, murag hangin ba? Dili makita nato ang hangin pero mapil nato nga ah, gi pabugnawan ka. So mao na, no? So kining ikawalo, always pray and never lose hope. Mm. So di ta mawad og paglaom kanung lang kita magampo. Isaias 40 bersikulo 31, apan kadtong nagabuhat kang Jehova magapabag-o sa ilahang kusog. Sila manlupad pinagi sa mga pako ingon sa mga agila. Sila manalagan og dili kapuyan. Sila manlakaw og dili mga luya. So kadtong nagapaabot, no, atong Ginoo sama sa agila, no, dili kapuyon, no? Why discourage? So samtang nangalagad ta nga nagkadugay, nagkanindot moon mga kaigsunan. So yun na ang kinabuhi sa tinuod nga Kristohanon. Romans 15:13, karon ang Dios sa paglaom magapuno kaninyo sa bug-os nga kalipay og pakigdait diha sa pagtuo aron modagaya kaninyo ang paglaom diha sa gahom sa Espiritu Santo. So don't lose hope, no? Never lose hope. Ay kung mawad-an kag paglaom, no? So wala nagdagaya na. Romans 12:12, malipayon sa paglaom, mainiton sa kagulanan nga magpadayon sa pagampo. So grabe ang instruction ni Pablo din no, sa taga Roma. So mainiton, malipayon sa paglaom, mainiton sa kagulanan. So mo na nga ang Kristohanon lisod sabton sa kalibutan, no? Kaya ang kalibutan kung mag-uol, wala na ginay dapit nga mahimong magmalipayon siya. Kaya wa may Dios, no? Galatians 6:9, dili unta kita nagakapoy sa pagbuhat sa maayo kay sa iyang panahon magaani kita kung kita dili magakaluya. So naagi mapaabot mga kaigsunan ang atong mga efforts, nga atong pagpugong, atong pailob, nga ato ang mga pagpaningamot kwenta gina sa Ginoo. Psalm 62 verse 5, kalag ko sa Dios lamang maghulat ka sa hilom, kay gikan kaniya ang akong paglaom. So mao ni ang gihimo ni David mga kaigsunan. Iyang tambangan, iyang kaugalingon, kalag ko sa Dios lamang maghulat ka sa hilom, kay gikan kaniya ang akong paglaom. Gikan gyud sa Ginoo gyapon, no? Ato ang hope, no? Siya ang magasustain ni ana og hilom lang, no? Hulaton na to diha sa hilom. Di ta magdali, no? Aron di magkabali-bali. So ikanoy nothing is impossible with God. Tama gina mga kaigsunan, no? Luke chapter 1 verse 37, kay walay pulong gikan sa Dios nga mawad-an sa gahom, no? For with God nothing shall be impossible. So kaya sa Ginoo ang mga imposible sa ato ang hunahuna, sa ato ang standard imposible pero possible sa iya. Ikaw napulo. Number 10, trust in the Lord with all your heart, no? Proverbs 3:5, sumalig ka kang Jehova sa bug-os mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Tungod kaya nga ato ang atong hunahuna, no, limitado ra. We are limited in capacity, shortage ta, wala nga layo ra kayo ang ato ang pamaagi kaysa pamaagi sa Dios. Matod pa sa Biblia, my ways is not your ways and my thought is not your thought. Wala nga mosalig na lang kita mga kaigsunan. Ato lang isalig ang tanan ngadto sa Dios kung unsa man ang imong kahimtang karon, nata sa ubos, naakas kalisod, o either ba naakas taas, kinahanglan gyapon nga mukapit gyapon sa Ginoo kay lisod nang nas taas kog ihagbong, no? Di Satanas nangita nagpamaagi nga mahagbong ta. Mao na nga disimtro ra gyapon. So ika-11 o katapusan mga kaigsunan, God is making a way.
So tinuod ni mga kaigsunan, nga din ang katawhan sa Israel kaniadto na sandwich na, adunay suba, adunay pulang dagat sa tubangan, unya ang mga Egyptian na as likod gagukod, hapit na sila na apsan, unya wala nga bahin na clip, no? O sa right side pangpang, so wala nagi choice, no choice na gyud, no? Pero ang Ginoo naghatag og way, no? God is making a way. Iyang gipikas ang maong pulang dagat. Isaiah 43 bersikulo 19, aniya karon ako magahimog usa ka bag-ong butang. Karon mugula kini, dili ba kamo makaila niini? Bisan pa ngani akong pagabuhat og usa ka dalan sa kamingawan og mga sapa sa dapit nga awaaw. Oh, so pwede niya himuon na, no? Kaya himuon na sa Ginoo. Niya na akong isulti, Isaiah 43 bersikulo 16, mao kini ang giingon ni Jehova nga mo'y nagabuhat og usa ka dalan sa dagat og usa ka alagianan sa mabaskog nga mga tubig. Pikas niya mga kaigsunan, no? So muna ang ingon ang Ginoo, stand still, no? And see the salvation of the Lord. So muna ang instruction sa Ginoo kang Moses. Wa naman gid sila mahimo. So wa na sila naglihok, no? Stand still nya. Lantawa ang kaluwasan nga o pamaagi sa Ginoo. Siya maghatag og lutsanan. Katapusan mga kaigsunan, basta iya kas Ginoo, no? Walay labot ning mga naas tagagawas ani nga dili ang ilahang Dios patay, ilahang Dios ilang sarili, ang ilahang gi-aspire nga idolo nila si Satanas, wa sila ilabot ani nga maong pasahi sa Biblia. Espesyal lang ni sa mga ihas Ginoo. Unang Korinto 10:13, walay bisan unsa nga panulay nga miabot kaninyo kun dili kadto nga maanto sa tao, apan ang Dios matinumanon nga dili mutugot nga panulayon kamo sa labaw sa inyong maarangan. Kung dili uban sa panulay, magahatag usab siya og lutsanan aron kamo makahimo sa pag-antos. You see? So naagi agianan. Usahay atong magunahuna ta sa atong standard nga mga pagbati og mga pangunahuna, wa nay choice, wa nay solusyon, pero diya sa Ginoo na ay daghang solusyon, no? Yani mo create siya suba, taliwala sa awaaw ang dagat iyahang himuag dalan pikas, no? Diin pinaagi ni Moses. So mo na mga kaigsunan ang basta mga lagad, kanunay kita nga luwason sa Ginoo o ilibre ta sa Ginoo. So mga kaigsunan, wala na, mag-inapos na atong mensahe. So ayaw kalimot mga kaigsunan sa pag subscribe sa akong YouTube channel, Mary67, o ang ato ang subject karon, life is like a wheel. So nalan nga masabtan na to ang ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan nga sweet and sour. Minsan sa taas ta, usahay na sa ilalom, o hinumduman na to ang mga unsik ka mga punto nga diin gahatag ka nato og kalig-on sa ato ang pagtuo og magadugang sa atong paglaom ngadto sa ato ang lapaw nga maggamhanan o sa nga tanan nga manluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. So akong kuan pod mga kaigsunan sa akong FB page, sa Mindful Moment, ayo pag kalimot sa pag-share o karon nga ma-update ka o bisan pa sa ako ang gitawag GCash number, pwede gyapon ka mo kontak ni nga number o kung ano na kay i-extend nga financial nga bahin. Salamat dahil pod sa suporta sa nag-back up sa maong financial nga bahin. Nga diin kani mapadayon nga inyohang magwali inspired kanunay. Dili ka puyon sa pagbilar, dili ka puyon sa pagpreparar, dili ka puyon sa pag
ah, pagdasig sa matag usa tungod sa inyong mga pag-ampo, no? So, dili lang sa financial nga bahin, ah, ako nagkinahanglan sa inyong panabang kundi sa mga mag-ampo pod tungod kay dili basta-basta pod baya, no? Nga basta kini ng buluhaton sa Ginoo, musinta dayon ang kalaban sa Dios. Daghan siya mga pamaagi nga harangan, gubao niya, i-destroy niya. Nasayod naman ta nga mao na iyang karakteristik sa atong kaaway, no? To destroy, to deceive, o to hinder, o unsa pa, no? Daghan kay siya mga pamaagi. So, matod pa sa Ginoo, dili daw ta magpalimbong, no? Pero di po ta magkumpiyansa tungod kay ang unggoy nahagbong sa kahuyohoy sa hangin. Wala siya nahagbong sa bagyo. Grabe niyang panggunit. Pero sa diin nga wala na'y bagyo, nyaga hinay-hinay ng hangin, nakatulog ang unggoy niya nahagbong. O na ato pod nga ah, kini nga bantayan mga kaigsunan. So, ana magay ko'y time. Kini niyo ubos ng lagad si Pastor Armando S. Montero. Hanggang sa muli, magkita-kits tayo. Bye-bye.